the book of James, chapter 5, reading from verse number 7 and number 8. Praise God, samtang nagpabilin mo sa pagpanindog mga kaigsuunan. Praise God. Hallelujah. The Bible said, "Be patient, therefore, brethren, unto the coming of the Lord. Behold, the husbandman waiteth for the precious fruit of the earth, and hath long patience for it, until he receive the early and the latter rain." Everybody say, "Be ye also patient. Establish your hearts, for the coming of the Lord draweth nigh." Busa mga igsuon, pagpailob kamo hangtod sa pag-anhi sa Ginoo. Tanawa ang mag-uuma, magapaabot sa bililong abot sa yuta. Siya magapailob labot sa abot hangtod kini makadawat sa sayo o sa ulahing ulan. Kamo usab kinahanglan magpailob. Liguna ang inyong mga kasing-kasing. Tanan mo ingon, liguna ang inyong mga kasing-kasing. Kay haduol na ang pag-anhi sa Ginoo. Praise God. Gamahanan og balaan nga Dios, nagaduol kami kanimo. Bless your people samtang magpadayon kami sa pagpatalinghog sa imong mga pulong. Ug himo ang panalangin usab o Dios kining among kapanahunan karon, labi na sa paggamit sa social media. Live streaming, praise God, hallelujah, o sa YouTube, ikaw magapanalangin, o bisan pa man Ginoong Dios, praise God, sa among gihimo nga pagtudlo, pagwali sa tanang mga kaigsuunan nga imong gipangtawag. Himo ang panalangin, ang imong alagad o Dios nga mga tudlo makabatog kalig-on ang tanang magpatalinghog. Lord God, kanimo ang himaya, kanimo ang kadungganan. In Jesus' name I pray. Everybody say amen. Tanan mo ingon, amen. Sa dili pa ka mulingkod mga igsuon, lamanuha imong katapad niya igna, live life like a farmer. Live life like a farmer. Kay makalingkod na mo mga kaigsuonan. Okay, salamat sa kahigayunan nga gihatag sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Praise God. Gusto og but lang nako ipaabot unang-una sa ngatanan sa atong mga followers, mga igsuon ko sa atong page o sa ato mga kaigsuonan kong tulumanon matag adlaw sa atong simbahan karon ang adlaw sa kaluwasan, mga followers nato ang atong taga-subaybay sa tibuok Pilipinas o sa tibuok kanasuran mga kaigsuonan. Praise God nga sa matag adlaw nakahimo tata pag-share kanila sa mga pulong sa Dios. Amen. Dinhi sa atong simbahan, ug salamat sa atong Ginoo nga daghan kaitag mga kaigsuonan nga naabot sa atong pagwali sa matag adlaw nato nga pagwali ug pagpahinumdum kanila bisan naa sila sa mga lagyo kay mga dapit. Ug usab sa mga wala pa mga lagad sa atong Ginoo. Amen. Hallelujah. Og nakauban nato sila adlaw-adlaw kay sila sincero pod nga maminaw sa mga pulong sa Ginoo og gikan kagahapon hangtod karon adunay mga pangutana naghisgot na mahitungod sa kaluwasan. Igsuon ko ang atong mga taga-subaybay sa programa nato. Amen. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Og ang pangutana mga kaigsuonan naghisgot na mahitungod unsay kalainan sa kaluwasan, unsay kalainas pagtulunan sa ubang mga sikta o unsang mga kalainan sa ubang relihiyon kaysa atong relihiyon. So naana diha mga kaigsuonan mingdangat na ang mga pangutana. Praise God nga gusto nilang mahibaluan kung unsa gyoy atong gidala nga pagtulunan. Praise the Lord. O kini nagtuo ko mga igsuon nga ang Dios magapanlihok ani nga tulumanon kini nga programa para usab maabot ang kaluwasan sa daghanan pang mga tawo wala pa makakabot sa kaluwasan. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. So na ako gihimo nga sermon mga kaigsuonan for this coming family day na to. Kano sa gani ang family Sunday na to? Karong Domingo. Praise God, akong gipangayo sa Ginoo nga kining mao nga sermon kining pagtulunan mga igsuon. Hallelujah, makahatag ni og mahimo nga ang tanan natong mga kaubanan sa pagpangalagad sa Ginoo nga mahimong maalerto, mubalik ang kadasig sa pagpangalagad kay importante kay na nini atong katapusang mga adlaw. Mga young people dili unta ang una-una latagaw kaayo mga igsuon
Himuon nato nga ang pagpangalagad nato ning katapusang mga adlaw seryoso kaayo ang atong pagpangalagad. Amen. Tanan mo ingon amen. Kay kung igsuon ko sa pagpangalagad nato latagaw lang gyapon kay atong hunahuna, sultihan ko kamo kawang ginatong paghagog ani aning simbahan. Si Luis amen. Tanan mo ingon amen. Okay, buta ko pasabot kung latagaw kay ang hunahuna nato. Wadto tag simbahan pero latagaw kay ang atong panghunahuna, burag natabunan sa mga unsa kay makatabon sa atong panghunahuna nga dili nato mahisintro. Praise God sa atong Ginoo. Usbo nako mahimong kawang ang tanan natong paghago mga kaigsuunan. Muna nga seryosohon natong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay usbo nako ang pulong sa Dios mo'y atong giya. Amen. Matod pas Biblia ang pulong sa Ginoo mo'y atong kalig-on, mo'y atong iwag lamparahan sa atong kinabuhi. Kung maghisgot ta sa pulong sa Dios, importante kaayo ni nga bahin sa matag usa nato ka kinabuhi. Kung ang uban mga kaigsuunan kanunay nato ning gibalik-balik ka kung ang uban nga mga tawo nga naa sa gawa sa nasod, praise God. Grabe kay sila ka burag kuan kay sila igir kay sila but pasabot naa sa ilang kaugalingon igsuon ko nga bisan naa sila sa trabahuan, mubutang gyud sila ilang cellphone sa kilid sa tawag sa dingding, patong nila mga igsoon lang cellphone sa tang nagtrabaho sila nya ilang bulyuman ang sa tawag ang cellphone para samtang nagtrabaho sila makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Amen. O grabe kay sila. Akong gitan-aw mga igsuon ko ang naa sa mga kaigsuonan nato nga naa sa abroad. Praise God. Buntag sayo alas 9 mga kaigsuonan. Alas 9 alas 4 kadlawon abli na ang ilang mga cellphone, ang ilang pangablihan mga kuana kanang pagwali, pagtulunan sa pulong sa Ginoo. Imong mahibaluan nga ilang giabangan ang mga pagwali mga igsuon kay pag-open nimo sa live broadcast, una na rin ang pangalan ilang mabutang dito nga naka-live, nakatan-aw gid sila sa live. Unya mo comments pud sila, praise God nga nakabaton sila kadasig nga bisan layo kay sila nga lugar mga kaigsuonan sa pagpaningkamot, panarbaho. Amen. Mabati pud nila ang presensya sa Ginoo bisan naa sila sulod sa ilang trabahoan. Praise God. Kita nimo nga grabe ang ilang pagpaningkamot. Pero kita pud nato ang uban nga naa na unta sa pabor ug naa gyud ta mga igsuon sa duol nato nga simbahan. Amen. Kanunay nato nagibalik-balik nga dili gyud angayan. Dili gyud mga igsuon ko maayo nga panahos panimbaho ng uban wa gyud manimba. Dili man gyud nato hinon mapugos na. Pero ingon nga nagdumala sa inyo ha, mausab na unta na ang klase sa attitude sa kinabuhi sa Kristohanon. Di ba, Brother Wilmore? Kaya kung di na mausab, magpabilin ta sa atong principle nga, ang atong prinsipyo nga, Domingo, ragad ako, Pastor, kamura ko diha. Ako mismong nagdumala sa inyo, mga kaigsuunan ko, dili ko malipay anang estilos pag kinabuhi. Ngano? Ako mismo nga nagdumala sa inyo, paninglan ko sa Ginoo kung pasagdan ta mo nga ang sistema sa inyong pagpangalagan. That's why, when we talk about preaching of the Word of God na ay rebuke, reproach, praise God, ang katuyuan sa pagwali, abin niyo unsay katuyuan ani pagwali na hibalo wa mo unsa igud ang katuyuan ani pagwali. Preach the Word, be instant in season. Rebuke, reproach. So ang kuan day aning pagwali, ang but pasabot nako ang katuyuan day aning wali, kining Word of God nga atong madunggan mga igsuon ko, naa diri ang gitawag preach, rebuke. Dili pwede nga ang wali puro ra hapuhap. Puro ra bitaw nga, uy, nindot ka ka ba? Unya, maayo ka ka ba? Bisag way simbahay, okay ra, basta mag-upiring ka ba? Hapuhap na. Wala na sa Bible mga igsuon, dili gusto ang Ginoo na. Preach, rebuke, be instant in season. That's why pag makita mga igsuon ko sa Ginoo nga daghanang mga tao, naganiyo siya kung mapanid-an mga igsuon sulod sa simbahan, mupakpak ni mga young people gagmay, gara-gara. Uy, igsuon ko pamutlan, gani mo kamot sa Ginoo, ambot lang ninyo. Musayaw manggaling pero ginara-gara nga pagsayaw. Naminaw ba mo tanan mga young people? Make it serious. Kung buluhaton sa Ginoo mga igsuon ang atong gianhi,
hinaot nga ang imong gianhi malipay sa imong gihimo mga igsuon ko. That's why ang mga pastor niya, pag mag-una ang mga pastor, dili pwede ang pastor magluya-luya. Pagdaig sa Ginoo kinahanglan ang pastor makita gyud ang mga igsuon ko nga mahimong ehemplo sa tanang mga nagasunod. Kay kung ang pastor luyahon magdaig na sigurado kung tanan membro luyahon. Kung pastor malnurison, tanang sumusunod malnurison. Amen. Unsa ka importanteng bahin igsuon ko sa atong kinabuhi ang preaching, ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Usbuna ko mga igsuon, ang pulong sa Ginoo importante kaayo sa atong mga kinabuhi. Daghang kay mga sign ang muna akong gihimo nga giampo sa Ginoo nga karong family day tagaan og gahom sa Ginoo. Praise God. Dihugan sa Dios ang atong bulaton karong family day nga mahimo ang tanang nga katulog sa pagpangalagad makamata mga igsuon ko, makabaton og kadasig, makabatog kalig-on niining naghinapos na nga kapanahunan igsuon ko. Daghan kay giputang ang mga sign mga kaigsuonan ko sa Bible. Sa nagkaduol na nga katapusan sa kalibutan, sa nagkaduol ng pagbalik sa Ginoo, pertig yung daghana ang gibutang. Unsa nga mga sign, daghang kayo. In the last days, perilous times shall come, daghang kay pangbutang ang mga ginika ang mga bata mga igsuon ko supakan nas ginikanan unya kung maghisgot tag kalamidad ingon ang Bible mga igsuon ko moabot ang mga linog, moabot ang gira, nasud batok nasud. Daghang kay gipangsultis Biblia mahitungod mga igsuon ko sa mga sinyalis sa nagkaduol na nga pagkatapos aning kapanahunan. Daghan kaayo gisultis Biblia. Pero abi ninyo ang pinaka ngilngig nga gisultis Biblia nga buragi asi-asi o himong simple ras tao karon. Abi ninyo kung unsa Matthew chapter 24 pinakakuyaw labaw sa tanang kuyaw nga mga sign, mga sinyalis nga nag-anam nagkaduol na gyud ang katapusan sa atong kapanahunan. Abi niyo unsa walay lain kung moabot na gani matud pa sa atong Ginoo ang pagmantala sa pulong sa Ginoo sa tanang kanasuran. Linog, normal ng linog. Gira, normal ng gira. Kanang mga kalamidad, mga igsong gisultis Biblia ang mga sinyalis. Pero ang pinakangilngig nga mahitabo, kung moabot na ganing pagwalis tibok kalibutan, matud pas Biblia, mauna ang katapusan. Nanangutanan ako sa akong live broadcast gahapon, ika-tulo ka adlaw gikan karon nagbalik-balik na nga pangutana mga igsuon. Pila ka nasod ang wala pa mawalihi. Pila ka nasod mga igsuon ko ang wala pa gyud niabot sa wali. Ang pulong sa Ginoo. Sa akong research mga kaigsuonan ko, munang nagtuki kog maayo ana kay mao gid pinaka ngilngig nga sa tanang ngilngig mga dili man ang ngilngig paminawon. What is the word of God? Dili man na yung ngilngig kay pulong ra mas Ginoo. Mas ngilngig ng biguan, earthquake, mga tidal waves, mga tsunami, kanang gitawag og drought, kanang El Nino nga hilabihan nga wa nay tubig, nanguga na ang mga suba. Praise God. Dili pagikay day ng ngilngig ang pinakangilngig nga mga gisultis Biblia ang mga timailhan nga hapit na ang katapusan kinig yung mawali na ang pulong sa Ginoo sa tanang mga tao. Mo na that's why dagay mga followers mga igsoon ko sa atong live broadcast. Pastor, nakahibalo ba ka unsang nasura ang wala pa mawalihi karon? Lamay ning tubag sa atong kilid ning 8 or 9. Sa akong research mga kaigsuunan ko sa atong panahon karon samtang nagdunahon na ako maayo ana mga kaigsuunan. Sa inyo ka kamukha kung kamoy panahon-naon ana. Pila na lang ka kanasod? Ang wala mawalihi sa gospel, ang wala mawalihi sa pulong sa Ginoo. No? Ako nag-research ko anak mga kaigsunan, akong kitanong pila na magyud kanasod karon. Ang internet nga akong giablihan atong giwan wala sila nakahatag og saktong tubag kung pila kanasod. Pero sa akong pagtuki-tuki, pagduki-duki mga igsoon sa atong panahon karon, wala na nasod nga wala maabti sa pulong sa Ginoo. Ngano? Ngano? Ignay mo katapad ngano? Nganong wala na nasod? Nga wala maabtis pagwali, bisag Muslim country pa.
Kay gigamit karon ang mga pagwalis pulong sa Ginoo through social media. Nagwali ra ta diri sa Kasiklan, pero nay nagtan-aw taga Canada, nay nagtan-aw taga US, taga Hong Kong, taga Brazil, taga Indonesia, taga Malaysia, all over the world. Naman gani nanawag sa ako. Di siya kasabot sa atong pinulungan, pero nanawag. Indonesian, di gi-open ako, kaya nag-live ko, akong gi-open ang video, kaya tubagon ako, kaya basig, kuhan ba, na yung pangutana, may television, pastilan pag-istorya mga kaigsuunan ko. Ang gisgutan niya, kaya akong gitanaw, Bible, gihapon, pagwali, gihapon niyang, pero saan ako makasabot siya, ang Indonesian pure man, nitib, sa ato pa, nitibo ng Indonesia, di kabalo mo English. Pero makita ni mo nga, naminaw siya sa wali. Sa kaya masabtan po dala. Basin unya mga kaigsuunan ko ang kunahuna basin ang iyang asawa or kauban niya sa balay, mga kabalo magbisaya, kabalo magtagalog or in English. Buti nga lang mag-translate, pero ang ato karon mga kaigsuunan atong na kita nga bisan ang Google search, ang Google mga kaigsuunan ko, magwali kag Bisaya, pag abot sa ila, gina-translate sa ilang pinulungan. Dili basta-basta. Nagwali ra kag Bisaya diri, pero wa ka kabalo ang imong gipanglitok diri, pag abot sa nagkalainlang nasos tibuok kalibutan, gitranslate ang imong pinulungan para mas masabtan sa tanan. Sige siyang tawag mga kaigsuunan pag tubag na mo, pastilan Indonesia man gyud ang kuan. Wa gyud takasabot ani. Yang tagkita translator bisag English na lang, wala way makahimo dito sa ilaha. So gi-off na lang gyud namo. Sige paminaw lang mo diha makasabot mo di. Pero dili lang mga igsuon kita, halos ang tanang mga kapasturan karon. Bisan gani ang mga membro sa simbahan. Katong naas kainit sa pagpangalagad, wala nila ablihi ang social media, wala nila ablihi mga igsuon ko ang cellphone para sa dula-dula. Kanunay na akong nakita na mga kaigsuunan nga kada abli nila sa ilang cellphone, tag-usa ka verse ang ilang basahon o ilang i-explain sa mga tao o daghan po'y mga follower bisag mga membro ra mga kaigsuunan. Usa ka dagaya. Mao nagiingon nako sa tanang gihatag nga sinyalis Biblia sa hapit na og duol ng pagbalik sa Ginoo kining mawali na ang pulong sa Dios sa tibuok kalibutan. Unya ikaw paluya ka, ikaw nangalagad sa Ginoo pasimple-simple lang, ikaw nangalagad sa Ginoo bragwa lang. It's time to awake. Everybody say praise the Lord. Dapat ang hugpong sa mga Kristohanon karon igsuon ko mag-usa sa kadasig sa pagpangalagad sa Dios. Shall we say praise the Lord? Padayon ko sa mensahe mga igsoon, nag-prepare ko ana nga wali, praise God, gipangayo na to as Ginoo mga kaigsuonan this coming Family Sunday na to. Ang kinabuhi na to mga kaigsuonan nga atong gibasa din sa Book of James, Santiago Kapitulo 5, versikulo 7 ngadto sa 8. Nga gisgutan sa Biblia, be patient therefore, brethren, unto the coming of the Lord. Behold, the husbandman waited for the precious fruit of the earth. Sa Bisaya na mga igsuon, praise God, mga igsuon, pailob kamo. Tanan mo ingon, pailob kamo. Sa paghulat dahil, sa pagbalik sa Ginoo, kinahanglan unang-unas tanan, Sister Liling, ang pagpailob. Kay daghay mga tao nga sa paghulat, sa pagbalik sa Ginoo, dili na makapailob, balik sa kalibutan. Kapuya aning sikira tagpugong, oy. Dugayas Ginoo mo balik, oy. Dili makapailob. Hulata ang Ginoo mga igsoon. Dili ikaw ang hulaton sa Dios. Ikaw mo'y maghulat sa Ginoo. Hulata ang iyang pagbalik. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Muna sa atong midweek karon sa pagpangalagad, sa paghulat nato sa Ginoo mga kaigsuonan, live life like a farmers. Pag kinabuhi, sama sa usa ka mag-uuma. Unsa man di ay ang mag-uuma. Naminaw pa mo talan.
Ignay mo katapad nga kabalo ka mag-uma. Ha? Kabalo mo mag-uma? Kay ingon ang Bible mga igsuon, tanawa. Verse number 7, tanawa ang mga mag-uuma. So ang pagpangalagad sa Ginoo, paghulat labaw sa nga tanatos Ginoo, stirliling, gihalin tulad sa mga farmers. Live life like a farmers. Pag kinabuhi, sama sa kinabuhi sa mga mag-uuma. Kaya unsa man di ay ang mga mag-uuma. The most essential characteristic of a farmer is having a never give up attitude. Yo, nadunggan ninyo? Oy, nadunggan ba ninyo? Lapakan sa nato ang atong Ginoo mga igsoon. Kana kung tinuod mag-uuma. Unsa kuno ang characteristic sa tinuod nga mag-uuma? A never give up attitude. Laman mo ko tapad igna a never give up attitude. Grabe no? Kung tinuod mag-uuma pero pauma-uma lang ka, munang tugtunga imong agi. Pero tanaw rin mag-uuma, di ba? Buntag kayo kadlaon pa lang to ana, gugaguna na. Ano yung mga tinuod nga farmer? Blab, kukig, tanom gab. Usa daw ang una, si Brother CJ? Never give up attitude. Hibalo ba mo nga ang pagpangalagad, paghulat na to sa Ginoo mga igsoon, gihalintulad ta sa mga mag-uuma. Gustos Ginoo makasabuta, nga samas mag-uuma, tinuod nga mag-uuma. Ang unsa may attitude sa tinuod nga mag-uuma, never give up attitude. Bisag daghang pagsulay, bisag naay kainit kaayo mga igsoon ko, bisag naay bagyo nga moabot, padayon sa pag-uma. Sabtan ninyo? Pero daghay nang alagad sa Ginoo. Kaabtan lag ginagmayng pagsulay, wa na dayon, undang na dayon. Hello? Naman na yung matapad na nga, hello? Lingaig na nga, hello? Magkauban pa baka ata kung mabalik ng Ginoo. Magkita pa baka ata. Basig maparehas daw nga usa ka simbahan mga kaigsuunan nga nagkumpos og kanta. Gabi na mong katawa kaya ang gikumpos nga kanta kung si mo halad awit matud pa niya. Pagmutingog kuno ang trumpita, ang lalaki mabilin, ang asawa malalin. Pagsulod na pud kuno simba, nagsuko man ang bana, imbento na bug kanta ang bana. Pagsakas pulpito, naghalad awit na pud ang bana, mato na pas bana, inigabot sa rapture, ang asawa mabilin, ang bana malalin, baos-baos lang. Akong pangutana, magkita ka ata? Hello? Pero sigurado ko nga magkakita ay ta inigbalik sa Ginoo sa usa ka lugar nga giandam sa Ginoo kung naa nato ang karakteristik sa tinuod nga mag-uuma mga igsoon and never give up attitude. Hello? Naay pagsulay more na ang pag-uuma dagan kayo pagsulay. Dagan kay pagsulay kapoy kay mo ang tuguma. Di pa lang kakasugod mga igsoon ko og tanom dagan na kay agian nga kalisod. Hello? Kanang pagbaktas lang pa yung sa umakapoy na kayo na. Nya may ra ba nag-uman nimo mga kaigsoon nga pwede rin mong piyungan imong pag-adto dito nga perting bakilira. Hello? Lisod kayo inig abot nimo sa imong uma maguna-una na pugkaon sa imong ulang trabahoon ani. Grabe ang mga mag-uuma mga igsuon. Hisgutan na to ang mag-uuma. Everybody say praise the Lord.
Kay matud pa sa Ginoo sa verse number 7 sa Santiago kapitulo 5, mga igsuon pailob kamo hangtod sa pag-anhi sa Ginoo. Tan-awan ninyo ang mag-uuma nagapaabot sa bililhong abot sa yuta. Siya nagpailob halmot moabot hangtod kini nga makadawat siya sa ulahing ulan. Kamo usab kinahanglan magpailob liguna ang iyong mga kasing-kasing kay haduol na ang pag-anhi sa atong Ginoo. Mga igsuon ko, never give up attitude. Kinahanglan na atani mga young people, bisag na pagsulay padayon sa pagpangalagad. Never give up attitude. Timan igog kay mayo na. Patingugon sa Ginoo ang trumpeta, siguradong makauban ka kung naa ka aning attitude. Never give up. Shall we say never give up? Ang tanan mo ingon never give up. Kusgo naton tanan mo ingon never give up. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Ang usa ka farmers nga mahimong successful mga kaigsuonan, nagpabilin sa gitawag pasensyoso, mapailubon. Diri sa bukid mga igsoon, yahay ganit ta diri kay hunaon asa kung imo lang hunaon. Kung imo lang yung hunaon, kita nga nasa bukid, masayahay ta kaysa nasa syudad. Hala, tagay ko nugklo. Pero lahi ang atong mentality, atong nahuna. Masayahay ang nasa syudad kay naa sa bukid. Kay ang atong ginahuna, pag naa sa bukid, taga-bukid. Unya, ang atong unahuna, way kwartas bukid. Unya atong unahuna, lisod sa bukid. Pero kung imong hunahunaon pag maayo, ang tanang source nga nasa syudad, gikag bukid. Makakaon ka na silag karning baboy kung wa ka nagbuhig baboy. Makakaon ka na silag manok Bisaya kung wala ka nagbuhig Bisaya. Makakaon ka na silag humay kung wa ka magtanom og humay. Pero kung ang atong panghuna-huna mo'y atong pa suwabihon mga igsuon ko, ang una-una na ito hayahay yun ang nasa syudad. Katagaw kaayo. Unang taga-bukid, din kamot yun ang syudad, oy. Kay syudad hayahay. Pero pag abot ba yung syudad, ang balay na laom tulay. Gasok-sok sa mga squatter. Sikat kayo kay pag uli, ano ba kayo? Ano bang ulam natin? Just stilan. Tagaog-tagaog. Pero abot Manila, tuarang balay mga igso, nagbitay sa ilawom sa tulay. Tinuod mo na. Tanawa lang ninyo ha. Kung mag-uma ka, farmer ka. Kung naa ka aning gitawag pasensyoso, mapailubon, farmer ka. Layura kayo ng syudad, oy. Manarbaho ka dito. Bisa pagwanto kag hungkong. Nakay kapihan, nakay kalubian, nakay babuyan, nakay manukan. Unsa pa man? Nakay kandingan. Taga-bukid gyapoy tawag nimo, kay naman ka sa bukid. Pero asindiro. Mo income kag pinakagamay 50,000 ang bulan. Kung kana lagi naani mo ang gitawag characteristic of never give up attitude. Tanawa ra ni mag-uuma nga nila hutes pag uma, karon luag na kayog sagingan, luag na kayog palkatahan, luag na kayog kalubihan, luag na kayog pigiri, luag na kayog sa pagmanok man, poultry. Luag na kay mga kaigsuunan ko og mga kaptangan nga naman, naman sa iyang never give up attitude. Pabor kayo ta, kay naayuta daghan. La, tanom, buhi. Muabot ra ang panahon, basta mapailubon ta, muangat ang atong panginabuhi. Maunay gitawag sa Biblia,
ang pagpangalagad sa Ginoo kinahanglan naa kanato ang never give up attitude. Ayog sibat dayon, ayog layas dayon, ay katong syudad dayon, ay gihapon ka dito, puyo rin gihapon kang squatter. Amen ba? Oo. Diri igsuon ko sa bukid, kung mamauhan lang, kabalo lang ang mga mag-uuma, na ang maayo diri kapang hinabuhi. Maayo kapang hinabuhi. Everybody say amen. Sugalin tulad sa atong Ginoo, mga igsong pagtulunan mahitungod sa mag-uuma. Kay naa diha ang gitawag mapailubon. Hangtod nga moabot ang ulan. Kana inig pugas bitaw nato, perting inita, pero makapugong ba ang atong pag-uma? Mapugnan ba, muhunong ba kag tanom kay lugaya ni pero mapailubon. Grabe ka. Bahalag init, sige adto taguma. Moabot ra lagi ng ulan. Amen. Tanan mo ingon dalaygon ang Dios. Palakpakan nato ang atong Ginoo, mga igsoon. Ang mga mag-uuma, mga kaigsuunan, mudawat dili lang sa pag-harvest igsuon ko, bisan sa failure. Mao na ang kinabuhis mag-uuma. Grabe ang tanom, kugid ko kag singot, kapoy kayo say mapas mo pa. Human og tanom sa mais. Grabe mga igsoon, biskay harbisuno nagitabangan og kuha sa mga impactos lasang. Wala na daw. Astilan. Akong nahunaon kung kato na kuha gyud tanan tong tipusua, mudagan gyud sa gatos ka burdin to ba. Pero unsaon mang na unhan mas impakto. Hunong na bagtanom. Wow, oy. Ala, lampas na pod. Spray na pod. Tanom na pod. Ang kinabuhis mag-uuma, dili lang mudawat perminti ani. Mudawat bod bisag pilyur. No? Mo nas kinabuhi nato. Matawag na tog pilyur, mga kaigsuunan ko, bisag unsaon na tog paningkamot, matawag og pilyur, pero nagpadayon ta sa pag-alagad sa Ginoo. Maunay gustong mahitabo sa Dios sa tanang nangalagad diha kaniya. Shall we shout praise the Lord? Palakpakan nato sa makausap pa ang atong Ginoo. Kini usa ka marka sa usa ka tao nga mag-uuma, mga kaigsuunan, nga malampuson magpabilin diha sa kadugayon o pagpailob bisan pa man sa mga kapakyasan. Pilyur, dagat may pilyur mo agis itong kinabuhi. Maunay gihalin tulad sa itong Ginoo samtang naghulata sa pagbalik niya, mga igsuon. Ang pagulat sa Ginoo mahimong usa ka pinakalisod nga aspetos Kristohanong pagkinabuhi. Mao kuno na basta naghulat ta naa diha ang tanang kalisod. Parehas pag-uma. Mais tulo ka bulan, dugay kayo no? Ang pagtanom kapoy kayo, pero ungad-ungaron na litog mga baboy ihas. Pagtanom sa saging, ala inabunuhan pag maayo. Kung mahimo ang nagtanom pag gawas na sa dahon, kiskisan pang dahon. Pag abot dumaga na, gipang alquiris na. Failure. Di ba? Palkata inigtanaw, mga igsuon. 5,000 ang kara. Pag harbisuno na, 500 na lang ang kara. Ang kubiko, perting luya. Amen. Tanom og lubi. Hala, pag pamuswak, si tawag ana, pag gawa sa imong tino, ayahay kay sa gatos kabukang lubi, nindot na kayo ni. Pag abot na munga na, giunhal kas mga kawatan. Pangkaon ang butong. Oh. Adili ba nimo dawato na? Dawata gihapon na, mga igsuon. Dawata gihapon na. Sa pagpangalagad nato sa Ginoo nga na ang mga panghitabo sa kinabuhi.
Muna nga ang Ginoo naingon nga sa inyong paghulat nako kinahanglan nga sama mo sa mag-uuma. Palakpakan nato ang atong Dios. Everybody si farmers. Pero nahibalo ba mo unsa ang gitawag major problems of farmers? Pinaka major problem sa farmers ba? Sa atong panahon karon, nag-search ko ana mga igsuon. Ang pinaka major this year 2023, ang major problems sa mga farmers sa agriculture, no? Ang pinaka problem nila karon mga kaigsuunan walay lain kundi kini gitawag climate change. Unsa daw ang major problem, Sister Alexa? Climate change. Kanang problema man is mag-uuman ng climate change? Ha? Anong problema man sa mag-uuma? Research niya this year 2023. Latest research nga ang pinaka major problems sa mga farmers sa agriculture, ang pinaka problema nila mga igsuon ko kining gitawag og climate change. Ngano man? Usa man ang climate change? Pausap-usap nga panahon, klima. Pausap-usap ang iyang klima. Pinakadakong problema sa pag-uuma karon Sir Jay ang kanang pausap-usap ang klima. Dili klima ha? Klima. Panahon, pausap-usap ang panahon. Imbis kay ang init, dapat ang init mga 40 yata, 40, naka-research mo na pila kinahanglan nato nga init. Degree Celsius pila? Mga estudyante. Mga kuyapan lang mga estudyante, upo kabalo pila init kay kinahanglan nato. Pila? 40 to 45? Sigurado? Pero ang climate change, pag abot na sa climate change, matod sa espiritu, makapatay na makakuyap na ni tao, heat stroke, makapatay na ning initang anuman, nilabaw nas gikinahanglan nato. Mga stroke na, mga estudyante, pila kabuk patay, search lang to, mga eskwelahan, pila kabuk patay karon niya. Ang gitawag ra ba karon nga kainit mga kaigsunan, dili lang sa Pilipinas, all entire Asia. Grabe inita ron. Niabot na siya og 50 kapin. 50. 51, 52, 53. Pag moabot ng 60, bungkag na ng mga ulo na ito tanan. Tagak ng tanan buhok. Perting inita yun. Problema ba ya kayo na ipagpinit na kayo? Hello? Kaganina pagsuod ako sa simbahan tungod sa kainit mga igsuon. Praise God. Kinitanan Kini ba kini? Nindot kay ba ikwanta na ko ba illustrate tanan ako sa wali ba. Kinitanan kana nangaw tanaw nimo paglaom na gyud ni ana gyud tanan. Murag bag dikto na tanan. Nangabali na tanan nga ana na. Nga luy-luy na tanan. Kuha kog tubig sa kakabo. Kana ko dito. Taud-taod wala ra mo abot og 1 hour. Lami kito gibidyohan ba? Wala ra niya abot og 1 hour. Yan na siya. Nanindog niya. Arang ninduta Kanang uga na puday kay pagpangalagad na to, gikinahanglan ang tubig nga mong espiritu sa Ginoo. Kanang uga na gyud kayo. Grabe nang inawitay mga kaigsuunan ko. Ako mga kaigsuunan samtang nag-preach ko, nag-exhort ko anang atong live broadcast mga igsoon kada adlaw. Samtang kaistorya nako ang mga naminaw, kaistorya nako ang mga nagsubaybay unya naminaw mig-awit, maglitok tag bersikulo. Praise God, mabati na akong presensya sa Dios. Nya nay uban mo ingon unsa man pud ang imong pag-live diha nga grabe naman nakahago kayo. Dali magkagsugod og buntag sayo nya mo off na pud tag 2 ka oras pag abot alas 12 sa udto, mag-live na pud pag abot sa gabi mag-live na pud perti namang hagoa na. Ang wakasabot perti yung hagoa. Amen. Pero ako nga naa diha mga igsoon naglipay man ko kay samtang naghisgot tas pulong sa Ginoo, mabati nimo ang presensya sa Dios samtang naminaw tas mga tao nga naday naminaw sa pulong sa Ginoo, gikalipay na to sa tong kasing-kasing. Murag diri ra gud na sa simbahan gihapon kanang live
purog naragya pa na sa simbahan. Pag kamo maminaw maayo sa pulong sa Ginoo, malipay ko magwali. Pero samtang magwali ko maglakaw-lakaw mo, pastilan wag yoy ayo. Magwali ko niya magkuhit-kuhit na wag yun ay ayo. Diba? Yung atubang ko mga kaigsuunan ko sa kuan, basahon na ko ang ilang mga comments. Pastor, salamat kaayo nga naipagwaling imong gihimo, hago kaayo buntag sayo. Naay sa Saudi mga naay sa Canada mga igsoon ming open nga to nagtrabaho dito at the same time nangalagad sige no matud pa niya. Pastor, unsa grabe ang imong wali ba? Pila di ay ka oras ang imong program everyday. Kung na ako'y alas 5 ngadto sa alas 6 buntag, before mo adtos trabahoan ng mga tao. Naapog ko'y alas 12, ting paniud to diri sa Pilipinas. Ting relax sa trabaho, ting relax sa mga estudyante, ting relax sa mga taga-opisina. Na ako'y alas 12 ngadto sa alauna. Pagkagabi, pagpangulit po sa trabaho, na ako'y alas 11. Grabe kapuya, kaya ana ba? Pero sa akong nag-iingon, dili na siya kapoy, basta mabati ni mo presensya sa Ginoo. Sa inyong pag-ani sa simbahan, dili na siya kapoy, dili bugat. Kung sa pagsimba ninyo, mabati ninyo ang presensya sa Diyos. Pinaagi sa pagpanlihok, sa gahom sa Ginoo, sa pagwali sa pulong sa Diyos, mabati na to ang presensya sa Ginoo. Ang kaway nada maguning uban, kay bisag grabe na ang pagpanlihok sa Espiritu sa Ginoo, sa waay lang. Hello? Grabe ng lihok, grabe ng moving mga kaigsuunan ko, pero gaana raw. Saan naman na diha? Gakwit-kuhit raw, gadagandagan raw. Amen? O saan mo pagkatandog, nga di man ka magpatandog. Gawit-awit mo, boy ka! Sa dihog mo, Ginoo. Sige, gawit niya, huwag ka magpadihog. Gusto gani ka magpadihog, seryosoha ang pagsimba, seryosoha ang pagpaminaw sa pulong sa Diyos para ikaw makadawat sa dihog sa Ginoo. Kaning uban simbahan, maingon na nga, mubuarang wali ha, kantaratanan. Ngayon na mga isang simbahan gani nga wanay wali, sige sirig kanta. Dili man dautan mo kanta ta. Dili dautan magpractice ta para sa kaymayaan sa Ginoo mga kanta mga igsoon. Kay pinagi pug kanta mabati na to ang presensya sa Dios. Pero sultian ka labaw sa tanan. Dili pwede nga way pulong sa Ginoo kay di ta magiyahan, dili ta matudluan, dili ta makorek, dili ta ma-rebuke. Kay matud pas Biblia ang pulong sa Ginoo mahinungdanon sa kalag sa tao. Samtang nangandoy kag kaluwasan, gikinahanglan nimo ang pulong sa Dios. The major problems of farmers this year 2023 unsa? Climate change. Ato nang kuan sa atong spiritual. Kini di ang nangalagad sa Ginoo pasab-usab ang pagbati. Karon dasig sunod Domingo di na pod. Karon ganahan simba sunod di na pod. Higdi mo katapad. Natural mo bati ka na. Unsay kinahanglan buhaton nato para di mausab-usab ang atong pagbati sa Ginoo. Watch and pray. Ampo, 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 ampo. Ang makapausab dali sa atong pagbati mga igsuon kus pagpangalagad sa Ginoo kanang wa na yang puay. Matog maghagok dritso, mukaon, kaon dritso, habab dritso. Pagmata, listen, mo atong trabaho, di na makaampo. Watch and pray. Hello? Timan-an ninyo ni, human ninyo gampo. Imbis kay lahi na yung pagbati, usbon sa Ginoo, luya kay ka spiritual, humagampo. Padasigan ka sa Ginoo, human nimo gampo. Mabati nimo ang presensya sa Dios. Muna nga, pagkanindot o pagkatahom, gibalik-balik na ako na sa atong live broadcast,
pagkanindot, pagkatahom, batyagon ang presensya sa Ginoo, moabot mga pagsulay, pero dili ka mohunong magpadayon ka kay naay kadasig, naay kalipay, naay kakugi, naay presensya sa Dios nga nagapanlihok sa kinabuhi. Watch and pray. Watch and pray. Amen. Amen. Grabe no? Ang pinaka-major problem sa farmers, climate change. You know why? Ang climate change, manggod, ako nagitunan, ang word nga climate change. Nganong problema kayo na tungod kay ang climate change, normal na ay normal na ay kanang gitawag ulan, normal man na, di ba? Pero pag climate change sa kanisgutan, ang ulan mahimo na ng baha, lunob. Normal na init, naiadlaw na init. Pero pag climate change ang isgutan, dili na siya normal nga kainit. Muna gitawag climate change. Imbes kay kinahanglan natong kainit 40 na ba? Kapin? Pag moabot na nag 50 kapin, dili na siya normal. Climate change. Init kayo, taon-taon mo kalit og ulan, lunop na pug kalit. Climate change. Amen. Subuti pasabot ana, pag mahunay mahitabo sa kalibutan, ang kalibutan magsapir gyud mga igsuon. Gisearch ako kaganina, ang nagsapir karon ang Middle East, ang suba sa Tigris ug sa Euphrates mga kaigsuonan. Gibalita sa adtong niagi mga adlaw sa news, TV mga kaigsuonan nga ang tibok Asya mingsugod na og sapir anang gitawag El Nino. Pero dili lang di ay sa Asia country, pati di ay sa Middle East, dili man na Asya ng Middle East. Nagsapir na po sa grabing inita. Ang Tigris mga igsoon nga suba nga dako, nag-anam nagkahubas. Ang Euphrates nga dakong suba, nag-anam nagkagamay ang tubig. Asa gikan pila ka nasod ang gisuplayan ani nga tubig perting dagana nga nasod gikan sa Turkey paingon sa Syria. Kanang nga nasod mga sa Middle East, Turkey paingon sa Syria, gisuplayan ang mga dagang kay mga nasod anang subaa. Grabing kakuyaw nila karon nga naman, gamay na lang kayong tubig. Because of climate change. Shall we say praise the Lord? Og na bagong balita karon, ang scientist na nakadiskubre dako kayo mga igsuon ko nga bangag didto sa taliwala sa Pacific Ocean. Gihigop ang tanang dagat. Og matud pas mga scientist karon lang bago, minggamay ang tubig, minggamay ang dagat. Unsa kuno hinungdan? Because of climate change. Pag mausab na kuno ang dagan po sa panahon, climate, mukalit na po kuno tog buga. Katong gihigop, ibuga ra po kalit. Mahimo na po og tsunami. Pastor, makariribog mang panahon, magribog-ribog pa kas pagpangalagad nimo. Libog ba yan ni hunahuna ng climate change, kalibog kayo? Dili na normal ang panahon, abnormal na kuno ang panahon. Bahalag mag-abnormal ang panahon, dili lang mag-abnormal ang mga Kristohanon. Tega ang Diyos mga igsuon. One of the great or major problems of farmers, agriculture, climate change. Sa pagpangalagad po nato sa Ginoo, sultihan ko kamo kanang pausab-usab nga pagbati. Unya maapektahan dahil kasing pagbati. Pag di nakaganan mo simba, di pug ka mo simba. Pagbalik sa Ginoo, dili ka exempted. Kadungog mo mga young people, kadungog mga makaigsuunan, dili exempted. Mo na nga
ang pausab-usab nga dagan sa pagkinabuhi mga igsuon karon dasig pagkasunod adlaw luya, karon dasig sunod adlaw mga kaigsuonan kung luya, karon mga igsuon nagsimba sa Ginoo, sunod nagbuhat na pug mga buhat nga kahilayan, karon mga kaigsuonan ko nusud og simbahan, sunod na pud nga mga adlaw lahi na pud ang gisudlan sa manbuangan na pud. Pasabusab. Sudog simbahan, madunggan sa baba. Praise the Lord! Come on, praise it, Pastor! Glory to God! Glory to Jesus! Pag-abos balay, malikas. Agoy. Hindi mo katapad. Agoy. Ayaw pa usab-usab. Kung glory to God rin simbahan, pag-abot